Ang gaunang requirement aron ta mahisakop sa gingharian sa Dios, kinahanglan nga mahimo gitang sama sa gagmayng bata. Sugot mo dili? Lingyay mong tupad ing na di ka mga sabag bata. Ina no? Na di ka mga saba. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud kapangasaba og bata? Taas ang kamot. Oh. Unsaon nato pagkaparihas bata kung atong kasab-an ang bata? Sa ato pa di ta gusto nga ang bata ingon ana. Nabtay mo ingon ako, "Pader, magsige jud kag wali nga kinahanglan mahisama tag bata, pero naay bata nga magsaba-saba panahos misa, imo dayong ingnon, dad-a ngadtos gawas." Nganong imo man ang pagawason nga ang Ginoo gusto man nga ang bata moduol niya? Unsa may tubag nako ana? Kay bawo mo. Maubit lang ibutang sa gawas aron ang bata makapadayon sa iyang gibuhat. Kay kung anhi siya dinhi nya magsigig saba-saba, sigihan mag anaon mas ginikan tapin-an mang baba og magtabi-tabi og magsyagit-syagit muhilak tapin-an mang baba, di man ko gusto makakita ana. Pasagdi gyud ang bata nya atos gawas makahuygo man siya dito, hilak, dagan, katawa, istorya didto siya dadas gawas aron dili ka maka disturbo sa imong tupad. Mao na ang atong kaon ka pasabot, girespetuhan nato ang bata kay ang bata wa man ay pakialam. Hain na siya, dinhi ba na siya sa sulod o tuwa ba na siya sa gawas. Ang importante sa bata matuman ang iyang gusto. Mao na siya. Nya kanang kinaiya nga malipay jud kag matuman ang imong gusto, kinaiya nas Ginoo. Ang gusto sa Ginoo nga ang iyang gusto maoy matuman, dili ang ato. Muna kung dawato nato ang gingharian sa Dios sama sa usa ka bata, atong himuon ang atong kaugalingon nga katumanan sa gusto sa Ginoo. Mura bag bata ba? Nang bata mosunod ra gid na siya kung say gusto sa iyang mamag papa. Nya tungod sa iyang pagkamasinugtanon sa iyang mamag papa, malipay ang papag mama. Di gyud masuko, pero musugod na gyud supak ang bata. Unsa may mahitabo? Ako si siyon dayon. Nya unsaon man ni nato pag-apply matud pa sa unang pagbasa, timan-i gyud nga gihimo kas Ginoo gikan sa abog ug iya sa kang iuli ngadto sa abog. Karong Miyerkules, umaabot Miyerkules, sunod semana, Miyerkules sa badlis na. Badlisa na sa ning atong agtang. Ingno na sa ta, hinomdumi tao nga gikan kas abog. Asam sa kang pauli. Sige, lingya imong tupad. Ing namudawat kang abog ra ka. Ing na kono, namudawat ka nga abog ra ka. Na nyag malimot gani taani nakita di ay abog ra, nya mobalik ra kita sa abog. Matod pa gani sa atong tubag sa Salmo, muraratag mga balili, muraratag buwak nga mubuklad, unya maigo dayon sa hangin ug sa init, malaya rasad, malarag. Mao ra gyud nay ato. Ug malimot na taana, musugod na ta og huna-huna nga himuon natong permanente ang atong kahimtang. Nya kay musugod naman taghimo nga permanente atong kahimtang, musugod na tag tigom og mga butang sa kalibutan. Sama aning kwarta, sige na tagtigom. Ngano man, para nis akong future, para sa future nako. Ana. Unya, napaday kay future nga posible man karong gabi ipatay na ka. Di ba? Mao na karon ang ato mga politicians siging tigom kwarta. Nya kinsa tong tuay daghang kwarta, maoy sundon, maoy gukuron, maoy sikitan kay para makatigom, kay para sa future aron mudaog ko karong Mayo, mangita jud kog dakong budget. Kaabot pa day kag Mayo. Okay, pangutan ako ron ning ato mga politicians kaning nidagan ron pagka senador hangtod sa kaning kuan kanini ang konsehal. Nagtuo day mo makaabot pa mog Mayo, siguro gyud ay. Siguro dili. Oh, why siguro? Pila ka kabuk mga matay ani nila, di pa kaabot ang Mayo. Nya nanikas na ka karon. Nanikas na ka kay tungod kwarta kay imong gusto kay para lagi mudaog ka. Oy, gausik-usik lang ka. Muna kana mga tao nga ato mga leaders masimbahan man or sa gobyerno nga politikanhon, kinsa nang magsigig tudlo nato nga higugmaon jud ang kaugalingon, tigom jud kwarta nya, haylo-hayloon dayon tag kwarta, pasaligan dayon ta anang mga pasalig nga porting tamisa, ayaw nagtuo ana. Din ata mo butar ana nila. Ngano man nagpakaginoo na na sila. Kinsa gud sila nga mopasalig nato? Kinsa gud sila nga moingon ako ning himuon, ako ning himuon? Ako biktima kay ko anang pasalig sa mga politicians. Sige lag kapakyas. Sige lag kapakyas. Hantod karon og naay mo pasalig nako, mo smile na lang ko. Moingon dayon ko, nanasad. Nya ako na lang ginang dawaton nga mao na gina sila. Labi na gid dinhis Pilipinas. Ah, tanawa ra gud ato mga politicians kanang kusog kay mo pasalig. Nga murag gyud sila mga Ginoo nga ilang sulbaron hapit tanan atong problema. Lindot kay sila paminawon. Labi na gid karon karon panahos eleksyon. Ah, tanawa maminaw ka Team Marcos, Team Duterte. Pulos gyud na sila kamaong mo pasalig. Ang pangutana, kinsa Manila ang angay natong butaran tungod kay ang ilang gipasalig posibleng matinuod? Kinsa man? Lingay mong tupad. Ingnana na kay napilian. Pangutan ba? Nana, nana, nana. Kay pulos man gid na sila mohimong pasalig. Ni ay nindot nga pasalig ay ang tubag nato sa Salmo. Unsa may tubag nato sa Salmo? Unsa to? Ang kaluoy sa Ginoo malungtaron alang kanila nga mahadlokon kaniya. Mga lumalabay rata, pero naay Ginoo nga dili mausab og dili mamatay nga naluoy nato og mihatag og malungtarong kaluoy. Kanang mga politicians nga magtudlo nato nga adto ta mosalig sa kaluoy sa Ginoo, mao nay atong butaran. Na namoy nakita na na naawa og wa gani ay nalang mugbutar. Kay ngano man, kinsa mang kaluoy ang atong pangitaon? Ang kaluoy sa atong presidente, ang kaluoy sa mga senador, ang kaluoy ani mga congressmen, ang kaluoy sa gobernador, kung kaluoy sa mayor, kaluoy sa mga congressman, o kung sana mga konsihal. Wa na'y kapuslanan. Pulos na way kapuslanan. Gausik-usik lang ta sa atong hope ana nila. Di ta mubutang sa atong paglaom ani mga tawhana. Kay kun di ni mga usab ang ilang batasan ighuman og lingkod, ikadaog na mausab ang ilang kahimtang, kay posible mang mga matay ra na sila, murag buwak, murag balili. Parehagod ni Ramon Magsaysay, kadungog man ko ato, unsa man tong tuigan namatay si Ramon Magsaysay? Kinsa may nakayo namong dumato? President ba Ramon Magsaysay? Nang nadias manunggal bitaw, sikat kay na. Magsige man tog hisgot ang akong mga ginikanan nga sus kadtos President Ramon Magsaysay pagkaninduta atong pagkapresidentihan. May mo na ila isulti. Ay, na-crash man, matay man noon. Nasa ingon kadto gyud si kuan, JC Robredo, sus, nindota ato lagi nga pagka tao lagi. Ay, na-crash raman diha sa Masbate. Di ba? Kana atong panghisgutan ba? Ay karon, unsa may atong buhaton? Kinahanglan magtinudloay ta nga ang atong dawaton og atong tagaan og sentro sa atong paglaom ang kaluoy sa Ginoo. Nya isip mga leaders, mutudlo unta ta sa mga tao nga dangop sa kaluoy sa Ginoo, ayaw dihas tao. Ug unsaon nato pag-ila sa mga politicians nga nagda niining maong prinsipyo nga ang kaluoy sa Ginoo? Kanang mga politicians nga di gyud mangangkon nga ilang sulbaron ang problema sa kalibutan, kung dili ilang tumanon ang atong balaod, balaod nato ug balaod sa Ginoo, kay hapit tanang balaod dinhis kalibutan nahasubay man gina sa hustisya, sa kaangayan o kalambuan sa atong katilingban. Ang pagtuman lang ana. Ingka ngano malaging daghan laging corruption pa dir sa atong nasod? Gahitak ba lagi ning corruption? Tungod kay ang atong mga leaders kadaghanan naningkamot unsaon pag ikyas sa balaod, unsaon pagsupak sa balaod nga dili sila masakpan. Mao na nga naa ning mga anomalya. Pero kung ato yung sundon ang balaod, nanagi na siya diha. Sama anang gitawag og unsa man? Audit. Kanang audit. Di ba ang office sa auditor? Kuwa ba kuwa? Napagi ombudsman. Napagi NBI. Di ba? Kanang ilang balaod nga gisubay og ila ginang i-implement kina nila, makit-a na og unsay mga kahiwian sa atong katilingban. Pero nganong ang ilang makit-an kanira mang gamay ang millions, di man makit-an ang billions? Ngano man? Naigo sila sa istorya ni Hesus, nagsige mog tan-aw anang puling sa mata sa inyong igsuon, pero wa niyo tangtanga ang troso nga naa sa inyong mata. Ug unsa man ang troso? Ang sala. Ang bata way sala. Mao nang makita niya ang kamatuoran. Pero ang daghag sala, kangitngit ang iyang makita. Mao nang gamay ra kay siya makita kay ang dako nga porsyon siyang kinabuhi kangitngit man. Mao na motan-aw tag kinsa dinhi aning ato mga politicians karon sa Team Marcos, Team Duterte, kinsa Manila ang naningkamot pagpaminos sa ilang sala pinaagis pagkamatinumanon sa balaod, dili pag-abusar sa balaod. Na magute panultihon nga nag-ingon, lawmaker kusga. Asakto pag ang akong nakatunan, elementary pa ko, ako na nang nadunggan mga 1970s, lawmaker, lawbreaker. Hangtod karon naa pa na. Kinsa mga maestraha dinhi ang wa gyud makapamakak, maestra? Oh, pero kamo mga maestra, gusto kay kusog kay mo, no cheating ha, no cheating. Nya namakak sa diay mo, cheater sa diay mo. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa gyud makapamakak sa ilang bana, taas ang kamot. Ah, nya dahil mo kasuko, ay pamakak ka, ipamakak buang ka, ipamakak, ay pamakak. Nya bakakon sa diay mo. Mo na lawmaker, lawbreaker. Unsa may sa Ginoo? Unsa man sa Ginoo? Lawmaker, good follower. Mo nang pag-anhis Ginoo sa kalibutan, ingon man siya, ayaw na higugmaa ang kwarta. Ah, si Kristo isip atong leader, manluluwas nga leader, good shepherd, nagpuyo sa kakabos, na taong kabos, mit tubo nga kabos, namatay nga kabos. Ah, kanay atong sundon. Kana bita mga politisyan naman sa ko'y nailhan, di no kay daghan. mga politicians na gagmay ranggo, na label ras barangay, na sa label sa nasyonal, nga akong nakitaan nga gikan sa ilang paglingkod hangtod na lang nanaog sa posisyon, wa gyud makita nga ning asinso og maayo ilang kinabuhi. Pero ang ilang nabuhat, daghan kaayo nga balik-balikan og handom sa mga tao. Naa. Naamoy nakita na na, naa wa no. Naa oy, naa. Jutay lang kanindot untag mao na ni sila maglabi. Mao na ato nang panid-an. Lisod man ni sila pangitaon. Unsa may una natong buhaton aron makakita ta aning mga klasihas politicians, kay kana ra ba dihang nanagan ron makalipat kay tanan, kay ni ara ba tay gitawag og patronage or depende lang sa sikat? Mao man na ato, patron, kwartahan og sikat. Naa ra kita gabasi ani mga mabaw kay ni sila sa tanan. Mura ra ni sila og kanang buwak, matud pa diha sa atong atong unang pa aning atong salmo. Kana bang buwak ba nanindot kay tan-awon, wow ana, pero inig kalaya di na kuno ka makakita og diin ganito sila gikan. Pero inig tan-aw nimo, wow. Ayaw anang mga celebrities, ayaw anang mga sikat, ayaw anang mga kwartahan. Unsa may itong tan-awon nga luyuan ang ilang kasikat, luyuan ang ilang kakwartahan, luyuan ang ilang pagka gitawag natog gamhanan, naabay Ginoo ang ilang kinabuhi? Kamao ba silang mopaubos og midawat ba sila sa kamatuoran nga dili gyud ang kalibutan maoy importante kung dili ang langit? Kay kanang tao nga maghunahunag langit, magbuhat ginag maayo dinhis kalibutan. Mo nang moingon ta, bulahan ang mahadlokon sa Ginoo kay kaluy-an sila sa Dios. O kinsa man ning mahadlokon sa Ginoo? Maglikay sa buhat nga dautan. Maglikay sa buhat nga dautan. Ngilingi ay mong tupad. Ing napila ka slot imong gipalit? Angotan awa. Ing napila na ka slot imong gipalit? Marso 1 naman ron. Nganong maabot man din ko aning slot? Kay kaning slot manggod natong gibaligya, mao ni ang makahatag og kaayuhan sa atong parokya ug sa simbahan. Ang tao nga mahadlok mobuhat og sala, magsige naghatag og kaayuhan sa iyang isig katawo. Pero ang makasasala, magsige nagtagbaw sa iyang kaugalingon. Muna kamong namalit og slot, congratulations, naamoy degree of holiness. Ah, atong pakpakan ang namalit og slot be. Ito dayon ning isulti. Mo-focus lang ko kay di pa magyud kay daghang halin, pero nanatay halin. Ang katong atong Santo Niño's Healing Gift, ako naman tong gihunong gahapon, 300 na lang to kapin. So ang atong total gid nga halin in slots is 47,095 slots. So nahurot na ang 47 na sobra gamay 95. O pakpaka na to ang mga is in HG buyers. So close na ni siya. Nya ang ato aning challenge, katong 25 slot challenge, niabot sad og 699. Ya, naapatay SBF dag nga tag 500 pesos. Naa sa tong haligi para ni Mama Mary sa parokyang Padre Arnel, 100 pesos. Available pa. Nya karon Marso 1, open na sad ang among mga GCash sa ato dinhing mga account sa GCash. So pwede na mo makahatag. Akong GCash open na sad, pero gamaya sa dihatag aning GCash. So may tag ilan ning padako-dakoan, 500,000 ang limit no sa GCash. Nya inig ka pizza G sa buwan, wa na, puno na. Paspas man sa kay mong padag GCash, may tag ma abot lanig 1 million no. Nabay GCash nga 1 million ang limit? Wa gyud no. Basig ugma mahimo na nang 1 million. Bitaw mga igsoon, ay lang sad mong pailad no ani mga online nga banking, online nga pagpadala. Mao na kita dinhi, ako gimong gihangyo, sunda gining atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Pila naman ni ka kuan nato karon subscribers? Murag 227,000. Dinhi nato ipakita ang atong official information, labi na gyud panahon sa atong pagkanta sa offertory song o sa final song. Kana lang gitan-awan ninyo, i-check ba kung mao ba ang tao nga inyong gipadadaan, contact person, official ba na nato, official ba ang contact numbers o ang account numbers. Kay kaning mga makasasala, mga mapahimuslanon man sad ni sila. Muna, mubalik ta, mangita ta og paagi nga maliwat kita sa usa ka bata. Og unsaon man, muangkon kita nga kun wa ang Ginoo, wa tay mahimo. Og sa atong pagpili og mga leader sa katilingban, pilion gyud nato kadtong mudala nato ngadto sa Ginoo, dili mudala ngadto sa ilang kaugalingon nga mura bag sila na noy Ginoo para nato. Na ako'y gimisahan, ingon ko, kamo dinhi ay gid mo butar sa kanang kusog kay manghatag og kwarta. Ingon itong usa, "Uy, kalain ni Father." Nako, ngano man? Ingon din sila nga, "Nya, muundang na lami pagka-leader." Nako, ayaw undang pagka-leader, gikinahanglan siya. So, ba nako, ah, mao na nakaapan ninyo. Mao din ay sitwasyon karon sa atong katilingban. Panahos eleksyon, ang mga politicians manguhag mga leaders. Nya ang mga leaders, ang ilang ipasalig sa ilang mga tao nga ilang tigumon, na atay mapaabot. Ayaw ana. Leader ka aron imong ipahatag ngadto sa imong mga sakop unsay imong ikapasigarbo aning political leader nga imong gisuportahan, unsay iyang mahatag sa katilingban, dili sa inyong grupo. Usa na kadakong pagpanamastama sa atong katilingban, kay ang buhis natong mga Pilipinos para na natong tanan, dili na para sa inyong grupo, dili na sa Team Marcos o sa Team Duterte ang atong buhis. Nga moingon ka, "Leader ko sa Team Marcos, naatay mapaabot. Leader ko sa Team Duterte, naatay mapaabot." Nagpakaginoo na mo ana. Tudloi sila, i-orient sila unsaon pagpili, not necessarily nga ilag yung sundon ang kanang imong leader, kanang political na imong nga gisuportahan, kung dili tudloi sila unsaon pagpili. Kung makapasar ang imong leader nga gisuportahan, okay. Nya kamo sa mga political leaders, gikan sa senador hangtod sa kinaubsan nga nidagan, ayaw sa mo pagpakaginoo, hilas ra kay tanan. Hilas ba? Parihar sa na namong mga pari, magpakiginoo mis parokya, hilas pud kaayo mi. Lingia inyong tupad, last na lang lingi na. Wa pa kahilasing, Father? Ingna ko na, wa kahilasing, Father?